Mga igsoon diha sa ito mapagbasa o sa ito ebanghelyo, naghisgot may tungod sa tao nga napusis sa panon sa mga demonyo, no? Murag para sa mga tao nga nagpalibot kaniya o siya mismo usa ka hopeless nga sitwasyon, no? Siya nagpuyo sa lugadan nga nag-inusara, gisamad-samaran niya ang iyang kaugalingon sa bato. Wala gayo tao nga makatabang kaniya, kadaghanan sa mga tao nagpahilayo kaniya. Sa atong kinabuhi uban sa Ginoo, murag anaasab ang wala marisolba nga mga sitwasyon nga nag-exist. Perhaps mga sala nga di inaulipot kita. Yagikan ini, dili nato pwede maibot ang atong kaugalingon. Or atong nasinati nga nagsigi kitag balik sa paghimo sa mga gihapong sala. Walay pasensya, tapulan, mga nahuna nga anaa sa kahilayan. Ang atong mga higala o mga mahal sa kinabuhi nangitag mga pamaagi aron pagtabang kanato. Pero wala kita'y kadasig sa pag-usab o pagbago. Instead, sa pagtulin sa kahimtang, maingon kita sa atong kaugalingon, gagi paningkamutan nato pag-puyo o maayo kutob sa atong makaya. Ang resulta, midaghan ang usa ka demonyo, sulod ka nato, kinahimong panon sa mga demonyo. Nahimamat ni Jesus ang giyawaan nga tao. Pero ang tao nga giyawaan, miadto sa tubangan ni Jesus o bihapa. Unya nagpakiluoy ang demonyo nga dili sila sakiton. Walay sitwasyon nga dili mabag-o sa panahon nga ipadayag ni Jesus ang iyahang gahom. Makalipay usab kanato nga si Jesus naningkamot nga kita gawas nun gikan sa gahom sa dautan o sa kaulibnan sa sala. Ang tao nagpasalamat kang Kristo para sa iyang gahom o kaluoy. O diha dayon, gusto siya nga musunod kang Isos ang iyang higala o manluluwas. However, yatagan siya og misyon ni Jesus. Pauli sa inyo ha, sultihi ang imong pamilya o mga higala kung giunsa sa Ginoo pag-ayo kanimo. Bisan asa mo adto ang tao, iyang ibadilyo ang kaayo sa Ginoo nga gihimo diha kaniya. Ug mausab kana sa panahon nga ato madawat ang absolusyon gikan sa mga sala nga ato ang gikumpisal. Kini magtabang kanato sa pagsangyaw sa gahom ug gugma ni Kristo sa atong pamilya o mga higala. So, unsa may hagit ka ito mga kaigsunan? Ang hagit diya sa pagpaningkamot, sa pagpuyo, sa balaan ng kinabuhi, padayon nga magayo sa dugang grasya sa Ginoo, nga ato asyang mahibaluan pa, o ato asyang higugmaon pa. Ang pangutana, unsa may nagbabag kanako sa pagduol sa sakramento sa kumpisal. Mahidog palihog para sa katalingban ng pag